Mayong adlaw, mayong gabi, mayong udto, mayong hapon sa tanan, sa tibuok kalibutan, ilabi na sa atong mga kaigsoonang Bisaya, mga Pilipino. Ang panahon nato karon dili na nato masabtan. Sobra-sobra na ang kainit nga nabatian sa atong mga kaigsuonan dinhis Pilipinas. Ilabi na sa kaalohan sa mga probinsya sa Luzon. Isa sa mga probinsya sa Luzon miabot na sa 53 degrees Celsius ang kainit. Ang ubang area sa Visayas o Mindanao miabot na sa 42 degrees Celsius ang kainit. Pataas. Dili na ni normal nga kainit nga natagamtaman sa nasod sa Pilipinas. Gawas sa ubang mga nasod sa kalibutan, sama sa Middle East area. Pero kung hisgutan nato dinhis Pilipinas, talagsaon kini nga kainit. Ug isa kini kabuta nga dapat nato nga matngunan, hinumduman, nga dunay mensahe ang magbubuhat niini sa matag usa kanato. Apan dili kita angay mabalaka, normal nga mahadlok kita, apan dili kita magpabilin nga mabalaka, kay kani nga mga panghitabo dili kini kontrolado sa tao. Gitugot kini sa kahigayunan, isip balos usab sa mga pag-abuso sa atong kinaiyahan, sa milabay nga mga katuigan, sa milabay nga mga henerasyon, mga tao nga wala na pod niining kalibutan na karon. Ug mao kini ang bunga sa atong gihimo sa atong palibot, sama sa pagpamutol og kahoy sa kabukiran, kalungsuran, kabaranggayan, bisan sa mga syudad nga bahin. Usa-usab kini karesulta sa mga dagkong negosyante nga dako og pagpangabuso sa atong environment, sama sa pagpananom sa nagkalain-lain nga mga tanom, apan nakalimta na ang posibleng epekto niini sa pagpamutol sa kahoy para pulihan sa mga produkto, kay mao lagi ang gilantaw ang kwarta, ang income sa posibleng negosyo nga ilang matukod, ug ang gilantaw pod sa atong mga kaigsuonan nga daghan usab ang makabenepisyo sa pagtrabaho kung dunay negosyanteng mosulod. Apan gikalimtan ang posibleng resulta niini nga dili nato pwedeng makontrol og mababagan, sama sa sobrang init sa kalibutan. Kay kung wala nay kahoy, tanan nga mga kalamidad ato gayod nga matagamtaman. Kung wala nay kahoy, kung wala nay bukid, kung wala nay saktong tanom nga makita nato nga binuhat gayod sa Ginoo para maprotek sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan para sa katawhan, kitang tanan mag-antos sa posibleng balos niini sa kinaiyahan. Kay ang kinaiyahan maoy nagkontrol sa kaharuhay sa kalibutan. Kung maabuso ang kinaiyahan, ang tibuok kalibutan mag-antos usab bayad sa pag-abuso. Ug isa kini ka mga pamaagi karon
sa pagpahinumdom sa tibuok kalibutan. Kining init nga dili normal nga nahitabo sa atong nasod. Daghan man ang mga positibong mga butang apan dili nato direktang masabtan. Lain-lain usab ang atong mga panghunahuna, analisar, lain-lain ang atong mga pagpanabot. Wala tay mahimo niana. Ang atong conclusion nining mga panghitabo karon nga kung unsa ang atong gibuhat, kung unsa ang atong gitanom, kung unsa ang atong aksyon matag adlaw, kita mismo ang moharbis ug moangkon sa resulta niana. Dili na nato mapugngan ang kainit sa adlaw karon. Musunod usab ang mga balatian nga dili na pod nato kayang pungan. Kay ang sobrang kainit nagdala og nagkalain-laing balatian. Ang sobrang init nagdala og kahadlok kabalaka sa katawhan. Una, dili na motubo ang bisan unsang tanom tungod sa kainit. Dili na mabuhi ang bisan unsang tanom. Ikaduha, ang atong mga mag-uuma, sila ang unang matamaan resulta sa sobrang init. Kaya sila nagsalig sa ilang panginabuhi sa pagpananom sa ilang mga lugar. Ug dili na kini magsilbi. Mga kasapaan mohubas. Mugamay ang tubig. Ang naa sa mga syudad nagsalig usab kini sa mga pagkaon gikan sa bukid sama sa gulay, prutas, bugas ug uban pa. Apan ang dunay mga sakto og trabaho na sa gobyerno o mga pribado, mulahutay sila og dugay-dugay ikumpara sa mga mag-uuma. Apan ang tanan epektado. Ang ato lang mahimo karon, mupadayon tang maglaom nga maluoy unta ang atong magbubuhat. Ug siya na ang nasayod kung unsaon niya nga ang katawhan makalahutay hangtod sa pagbalik sa normal nga panahon sa kalibutan. Ug dili unta mulahutay pa ang sobra kainit nga natagamtaman sa nasod nato. Daghang salamat.